Tuwa ni silang pasakutan sa sunod, idol ila ang may. Makahuna-huna po na sila di maayo the moment na manggawas na sila. So, ang impact aning ato ang programa ay ma'am, sir, tawagan itong mga listeners to reduce ang recidivism. Because kung atong makita ka ng mga na-freeze gawas o dako ila ang criminal activities. Karon kanitong programa, mga 99% of or 90% taas ang porsyento na muubos ang recidivism because ang usa ka tawo pag educated na siya, aware na siya equipped tool na ngano mohimo pamangkog dautan. Nakaskwela naman ko. Same sa ato karon professional. So ako ang education mo nitong pinaka-powerful weapon na usab ng kalibutan. Sir Hingoyan, you are happy of course no nga kani ang gipalapdan ninyo diyan napita sa Mandaue City Jail ang kani ang pagpaskwela no or sa tong mga PDS especially sa katong mga gusto gyud nga eskwela. But behind on that sir, nasa yung mga komento sir no nga ang mabasa sa online diring napita no. Unsa ninyo ni pag ano sir pagtubag if ever kani mga komento sir ba nga moingon nga kani ang murag too much opportunity ang gihatag sa mga PDLs nga naa sa sulod nga naa sa facility. Namuguntay ko ang mandate. Amo lang yun yung parugan na to ang mandato sa PGF. We have 2 mandates. Gitawag na to safekeeping, which is coming security. Second mandate na mo, development. Under the mandate of development, it is our also obligation na pangita yung mga pamaagi. Tagaan mo na to reformation program PDL sa sulod because kaning mga atong PDL atuan ni silang pasakutan sa sulod idol ila ang minds makahuna-huna po na sila di maayo the moment na manggawas na sila. So ang impact aning ato ang programa ay ma'am concerns atong katawhan atong mga listeners to reduce ang recidivism. Because kung atong makita for the past 100 years, kanang mga na-freeze mugawas o dako ila ang criminal activities. I think kamo very aware mo na na-freeze na samon og ka kriminal. Karon kanitong programa mga 99% or 90% taas ang porsyento na muubos ang recidivism because ang usa ka tawo pag edukado, educated na siya, aware na siya sa actions, conscious na siya. Kabaw siya, equip po na siya equip tool na ngano mohimo pamangkog dautan, ngano mangawat paman ko, ngano manghold up paman ko, ngano mabaligya pamangkog droga. Nakaskwela naman ko. Same sa ato karon professional. Unang naatad diri karon nagatubangay because naka-eskwela ta. But if wala tay oportunidad wa ta kaskwela, unsa man ato ang paginabuhi ng bawaan? Masipog maabot po ta diya sa prisuhan, di ba? Kung wala tay opportunity and chance to grow. So ako isip ko first ever na warden po sa Mandaue na Mandaue-anon taas ako ang awareness na in case ato ni silang pasagdan kinsa may next victim pag mugawas ng mga kundi ato ang pamilya atong hinigugma sa kinabuhi ato ang silingan. So ako ato ginang na noble ako ang profession sa GMP. Iyami so because there is always a chance opportunity. Mausap po nito. PDL na po sila chance. Maura na akong masulti, ma'am, ganang education, mo nito po pinaka-powerful weapon na usap ng kalibutan. Education, the most powerful weapon. Mausap ni ato ang kagubot, kalibutan sa ato ang komunidad. Okay. So ang gipanglantawan diring dapita sir ninyo nimo sa paglusad din nga programa is ang future generation. Nga at least kung mahuman na sila, kung maka-eskwela na sa college, 99% dili na gyud sila mobalik sa ilang mga naandan nga rason og hinungdan nganong naanha sila nganha sa facility. Yes.
we will also consider the margin of error. Hindi pa biya makabuhat niya po mayo, but tested na gina siya ma'am sa itong alam, educated ka, college graduate ka, or veterans, kumita, di ka paagi. Decent, respectful, ang imuhang panginabuhi. Dagan sa Mm-mm. So, atong klaruhan lang, Sir Hingoyo, no, nga kaniang ang mandato sa BJMP para sa mga ning comment o mga komento nga there's too much opportunity sa mga PDLs nga nasa sulod sa prestuhan is nauyon ra gyud ang kani nga mga programa sa mandato mismo sa BJMP itself, Sir Hingoyon. yes, Ma'am Cherry, it is within the ambit of our mandate. Also, our obligation to commit to the funded BGM, which is kanang development of BDL, to seek sa ilahang welfare at kung saan sila pag-rehabilitate, to prepare them na once na magawas na sila, mabalik sa community. Okay. Tinarong sila. Sa Tantay Noy bilang ka mga PDLs Jail Superintendent Jesse James Hingoyo, no? Ang mga majority niini unsa nga mga kaso, sir? Mga majority nila is after illegal drugs silang nakakit. 6-5. So kini mga Minor mostly minor man majority, nagmay lang. So mga kining RA 9165 din kining mga nalambigit ba no sa Yes, RA 9165. how sustainable ka, sir, sa maong program magpadayon na ni sugod karong tuiga hangtod na sa mga sumusunod usab nga mga katuigan na ay mga batches usab nili, like for example first year college na sila karon hangtod mag second year og sa sunod usab na say mudawat og first year college nga ang sistema, sir? Yes, about yun niya akong panikamutan, sir and ma'am, sa itong mga listeners, na napuntay na propose na classroom, construction of classroom under the support of our beloved Congresswoman Rolly Papuano, then through the DPWH, inaot next year, approve, this year ma-approve under the Regional Development Council, din pasaka dito sa taas, ma-approve siya. Next year, ato ang construction sa ato ang building design for classroom. Kung maingon punta, sir, og sustainability, maog yun ni ang una na sa ato ang command direct sa ato ang mayor, na ato ang chief BGMP, Jail Director Efren Limenyon, our regional director, General Louis Munoz, na masustain ni siya, and also the mayor, isustain yun ni nato. Ihatag naman og full support ang ato ang chair, to ang TESDA, no less than ang ilahang regional directors, both agencies, commit sa ato ang programa, and the Mandawi City College under Dr. Joey Ribamonte, suporta sila hantod yun. But through the years, naagya po yung mga ahensya na opisina, tabang sila sa itong BGMP Mandawi. So anaan yung mga naghuwat usab na opportunity, for example if maka-graduate na, no, makapadayon gayud ang maong mga PDLs nga makagraduar sa kolehiyo? Yes, na in the future, sir, na may initial na arrange. Wala pa siya arrangement, pero initial na mo na meeting with the head of na lain-laing mga kumpanya diri sa Cebu, pa sa Mandawi, is matag sila ilang employer. Actually, sir, naata karoy usa ka export company, labor sa to ang ilang home decor produkto is naa sa sulod sa BGMP Mandawi. Then pag ay mo laya, kitaan nila og tinarong sa yun sa qualities, ilahang i-hired to. Same aning Mandawi City College setup.
Pagkitaan sa kaning mga company sa tupod mo silang i-market. Alright. Hire sila. Okay. So at least klaro dring dapita Sir Hinguyon no nga kani ang mandato sa BJMP ang programa nga gihimo og ingon man kini nakita na panglangtawan nga magpakunhod sa posibleng unsa may mahitabo sa community. So far si Sir Hinguyon wala na koy mga pangutana pero if ever na kay gusto nga ipaabot ipanawagan diyang dapita especially sa itong mga kabombo nga naminaw naglantaw karon, go ahead Sir Hinguyon. Salamat lang po ma'am sa sir sa pag-time yung patagaan o airtime or avenue ng kita po ang mandate sa ito ang BGMP and tagaan po na ito o chance na itong mga PDL. We will accept them also because kami sa gobyerno, sa BGMP, kamot mo kita pausap dito sila. Although very challenging ang ito ang role, because dili lang sila bantayan kundi sila sa saktong programa. Ang kulong po is magpasalamat po ko sa mo ang pinalanggang City Mayor, si Mayor Chongki Puano, to ang Congresswoman, Tony Papuano, kasi sila din ang full support na sa resources sa ato ang new college sa Mandaue. Then to our Chief BGMP, Jail Director Efren Emenyo, sapod na siya na taga Cebu, maupod na iya at mga directive sa tuang establish colleges inside the facility. To our Regional Director, General Louis Munoz, and to the all personnel of Mandaue City College, BGMP, Mandaue, male and female. So, walang to pa sir, magpasalamat lang ko sa mga agencies and sa family, sa itong mga PDF. Sila yun ang una mo accept ang ilahang family members ng mga nakasayo pero I know they believe silang kagalingon na mausab ra gyapon sila. So mao man niya to sir o ang programa is dili lang nato sila i-deprive sa kaugpaon ng mga dili daghan na gyud ang kaila sir na priso then eventually successful silang lives sa gawas. And to ang mission is to transform PDM through education, skills, development. Later on, kaning success na to sir sa sulod sa facility, it will translate sa public safety. Safety sa itong publiko. Because mapalik pragyapon sir sa komunidad PDM. Tuan ni silang tagaan, mo ni ilang certificate, mo ni ilang i-earn opportunity, second chance para ilang pamilya, so ang community mas safe. So again sir, daghang salamat, ma'am, ang oras ng tagat.